Ala ko na be, atong suwayan og limugmug ning pangutana ni kisa ni Ramer Bubit Puentes. Uy, shout out diha kay Ramer Bubit Puentes. Atong basahon ni ijang pangutana be. Soy, murag usa na jud ka tuig palingog-lingog ka sa ako pangutana. Isa, labihay po nang so. Tagpila man ihap sa imong kalendaryo na soy. Manong abot na mag usang tuig dayon. Atong tiwason ni basa ni ijang pangutana be. Tubaga pod taon kusoy. Tubaga pod taon kusoy oy. Pakiluoy yung tawon. Baliko na ko ha. Nganong ang kwarta na amay tawo. Den ang tawo wa man joy kwarta. Walay dugay-dugay tubag dungsoy. Uy. Kamatay lagi ning pangutanahan soy no. Soy. Paminaw soy kaya kang tubagon ini soy ha. Saan ganito? Ang kwarta na ay tawo. Unja ang tawo, wadya mo'y kwarta. Usaray hunduda ini soy. Kining kwarta og tawo ba? Wa ka na sila kaduwa og dapanay?